titulo sa tuwang minsay karon, ang akong Dios. So adunay tulo ka butang atong pagaisgutan ining kagabion may tungod sa atong Dios. Ug kung nagilata nga ang Dios mo'y ato ang Ginoo, so kaning tulo ka butang mao ni ang ato ang pagahimuon sa atong kinabuhi. Ug kining maong tulo ka butang usa kini kapag pangamuyo, usa kapag ampo. Ining verse 10 usa ni kapag ampo. Number 1 diri nga giampo ni Salmista David, niyon siya, tudloy ako pagtuman sa imong kabubuton. Tudloy ako pagtuman sa imong kabubuton. So nga naman giampo ni Haring David nga magpatudlo pa siya sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Tungod kay usahay itang tawo aduna tay kaugalingon nga kabubuton. Uto-uta na? Naatay kaugalingon kung kabubuton. Unya, kung muhari na ni atong kaugalingon nga ginabubuton, maglisod na tagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Unya, naatay gituuhan nga para sa atong kaugalingon nga mao na gyoy maayo, mao na gyoy gusto, o mao na gyoy makapahimot sa Ginoo. Apan pag sukod nimo sa pulong sa Dios, pag abot nimo sa pulong sa Dios, nahingangha ka ikaw ako nga dili diay. Dili day ni ang plano sa Dios, dili day ni ang kabubuton sa Dios. So that's why si David bisan suod siya sa Ginoo, a man after God's own heart, ang tao nga nakapatandog sa kasing-kasing sa Dios, apan ningon siya, tudloy ako sa pagtuman sa imong kabubuton. Now, karon atong isgutan ang kabubuton sa Ginoo. Unsa man jud ay kabubuton sa Ginoo? Ang kabubuton sa Ginoo makita nimo sa Roma 12:2. Ug mo ni gingon niya sa Roma 12:2. Ayaw kamo pagpahipuyon sa pamatasan ni ining panahon. Hinoon, yun siya, ipabag-o sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong panguna-una. Ningon siya, diha, Roma 12:2. Pinaagi sa pagbago sa inyong una-una. Aron, masayran ninyo ang kabubuton sa Ginoo o kabubuton sa Dios, unsay maayo, higpit, o makapahimuot kaniya. Naaba diha? So, ang kabubuton day sa Dios, adunay tulo nga gisgutan niya. Maayo, higpit, o makapahimuot kaniya. Now, usahay sa tuwa nagtuuta nga maayo na ang atong gihimo. Apan, sa unahan, imong nasugod nga dili makapahimuot kay niya. Dapat kining tulo, mao ni ang kabubuton sa amahan, masayra na to usay maayo, higpit ug makapahimuot kaniya. Dunay mga panahon nga nagtuuta nga atong gihimo husto na. Apan, pag abot tayo sa unahan, nagmahay ta kay dili day makapahimuot sa Dios. Muna nga importante nga magpatudlo ta sa kabubuton sa Ginoo. Now, unsa may mga example ani nga makainunta nga maayo. Kana ba mga maayo? Kanang tanang maayo kabubuton nila sa Ginoo. Now, just like for example, no. Maayo man gyud ang adto butag simbahan. Di ba? Kabalo ko ta nga maayo gyud ang pagsimba. Apa na usahay nga nagtuuta nga bisag dili ko makasimba maayo ra gihapon. Di ba? So, kung imong tanawon, dunay panahon nga nagtuutang maayo ra gyud tanan ang atong gihimo. Apa nasuta nato nga dunay diay gituhan atong maayo nga pag-abot sa unahan di tay makapahimuot. That's why si David giampo niya, Lord, tudloy ko. Unsaon ako pagtuman ang imong kabubuton kay ang tao dunay kabubuton labi na gyud kung dili ta mosusi sa pulong sa Dios, magbuot-buot kita sa atong kaugalingon unsay maayo. Una nga dili hingpit, dili pa gyud makapahimuot sa atong buhi nga Dios. Amen. Magpatudlo ka ta sa atong Ginoo kay siya man atong Dios. Siya man atong Dios. So nasimpya ta sa mga nangagi atong ginabuhi nga naigituhan nato nga sakto.
Apan pag-abot sa unahan dili na makapahimuot. So dili pa na ulahi ang tanan. Dili pa ulahi ang tanan. Gitagatag ka kung chance sa Ginoo nga magpatudlo ta. Magpaagap ta niya. Unya ikaduha niya nga giingon nara diya sa maong verse giyon siya. Unya magmando ta kanako ang imong espiritu. Indot na po ni nga ikaduha no? Kaya nag-ampo na po si David nga magmando ta kanako ang imong espiritu. I-acknowledge David nga ang espiritu sa Dios mao untay maghari niya kanang word nga magmando mag-rule ba. Maoy mo role sa iyang kinabuhi, sa iyang una-una, sa iyang kusog, sa iyang kalag, sa iyang kasing-kasing. Gusto ni David nga ang Espiritu Santo maoy mo rule o maoy mo dikta. Mugay pa, maoy mo dikta, umusin angay niyang buhaton. Nga naman, unsa man dyan na sa Espiritu Santo o Espiritu sa Dios? Ang Espiritu sa Dios maghatag ni siya og kalinaw. Now, atong mabasa, Isaiah chapter 11, verse 2 to 3. Nakapon yung mga Biblia, di ba? So, Isaiah chapter 11, verse 2 to 3. Matod pa sa pulong sa Diyos, na agitay tulan mo na Diyas babaw. Kung maugap niyo diha karon sa inyong Biblia, Isaiah chapter 11, verse 2 up to 3. Na as pinakaibabaw, gitay tulan niya, muhari ang kalinaw. So, naghisgot in verse 2. Okay, magsugot as verse 2. Niyon ang verse 2. Ang Espiritu sa Ginoo maanaa kaniya. Di ba? Yunong niya. O niya, yun siya. O maghatag kaniya o kalam. Wow. Mo na yung giampo ni David in Psalms 143 verse 10 nga magmando unta na ako Lord ang imong espiritu kay ang espiritu ni Ginoo mo day maghatag nato og kaalam. Iba na mabutay tawhanon nga kinaadban. Ang iyon sa Biblia nga atong tawhanon kinaadban dili makatugkad sa tanang gibuhat sa Ginoo. Ang kaalam ra nga mahatag sa Ginoo mo'y makatugkad. So ang Espiritu sa Ginoo maghatag niyong kaalam. Nya kay kaalam ra ang kahatag sa Espiritu sa Ginoo. Gisumpayan pa niya diya o kahibalo. Wisdom and knowledge. Kaalam o kahibalo. Napay katulo ha? Napay sumpay niya. O katapos sa pagmando sa iyang katawhan. Wow. Kabalutang mumanits. No? Bisan sa atong kaugalingon makabalutang mumanits ubusay angay ang buhaton. Yan apa may sumpay niya diha. O mahibaw niya ang kabubuton sa Ginoo. Di ba? Isumpay niya. Mabaw na to ang kabubuton sa Ginoo. Gani sa unang ampo ni David, tudloy ko Dios pagtuman sa imong kabubuton. So in Isaiah 11 to yun siya mahibaw niya ang kabubuton sa Ginoo o magbaton siya og kahadlok o pagtahod kaniya. In verse 3, nasa indot sa verse 3, o malipay siya sa pagsugot kaniya. Amen? Ang Espiritu di ay na magmando nato, mao ni ang makapalipay nato nga musugot tas Ginoo. Kung atong ipamando gyud ang Espiritu sa Ginoo, malipayon ta sa pag-alagad niya, malipayon ta sa pagsugot niya. Unya, dili pud tamatod pa niya o dili pud muhukom ang tao nga naay espiritu nga magmando niya. Dili siya muhukom daw pinasikat sa iyang makita o pinasikat do sa iyang maduhog. So dili basta-basta nga ang tao nga adunay espiritu nga gabando niya. Pero usahay atong kinabuhi, minanduan sa atong kasing-kasing. Minanduan sa ato ang kaugalingon. That's why, dili na ito ma-feel ang presensya ni Lord. Kung minanduan tas itong kaugalingon, minanduan tas ato ang lawas nun, dili na ito masinati ang gitawag niya muhari ang taang kalinaw. Numan, kaya ang Espiritu Santo, sensitibo kayo siya. Sensitive kayo ang Espiritu Santo, nga kung atong kasing-kasing mo atong pamanduon, kung ato na pong una-una atong pamanduon,
So, mugiboy po ang Espiritu sa Dios, mugiboy. Dili siya mamugos. Kung imuha yung matuman, imuha yung kabuton mo, imuha tumanon. So, magpaubos na po ang Espiritu Santo. Pero sa panahon nga magkinahanglan ka na ara ang Espiritu sa Ginoo. Munang gusto si David, yang po niya, magmando ta ka na po ang imong Espiritu. Kaya muli nindot. Ya kabalo ba mo sa prutas sa Espiritu, kung mamando na to. The fruit of the Holy Spirit. Makita sa Galatians chapter 5 verse 22 o 23 ba na, nga maghatag siya o kalinaw, pailog, gugma, kaampo, pagpaubos, pagkamatinud-anon, naadiha ang tanang bunga sa Espiritu. So, kung atong gihangyo o Ginoo na Lord, unta maghari ang imuhang Espiritu, imong gi-acknowledge ang Dios nga hatagan kaniya sa iyang kalinaw o gugma. And ikatulo, giampo po ni David nga niyon siya, og tultulan ako niya sa dalan nga layo sa kadaot. Amen? Kaya naatay gituuhan ng dalan apan tuol sa kadaot. No, matod pa sa Proverbs 14:12. Mubasa nimo sa Panultihon 14:12. Usahay ang tao nagtuo nga sakto ra gyud ang iyang gisunod. Apan musangkot sa unahan sa kalaglagan. Musangkot sa kamatayon. Hallelujah. Muna nga magbantay ta sa ato mga gipangtuuhan. Kay kanang bitaw atong gipangtuuhan nga sakto ra ya pag-abot sa unahan, maghatod sa kalaglagan. Muhatod sa kamatayon. Sa Bisaya pala ang translation muhatod sa kamatayon. Unsa may ang path yun? Atong pagalagad. Kung nagtuotang insaktura, apan dili di ay, munang sa unahan sa pagalagad, napatay. Wala na. Dili na wala gana. Unsa may hinungdan na? Wala ta magpatultol sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo muni moagap nato. Gani ningon si Jesus in John chapter 14 verse 26 to 27. Niyon si Jesus na ang Espiritu Santo nga ikauban ninyo, mao ni ang magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Niya verse 27, ang akong kalinaw akong ibilin kaninyo. Ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Yun siya, usa ayaw ka mo kahadlok o kabalaka. Sa itong padaigsuon, kung naadi ay puno ta, giniyahan ta sa Espiritu Santo, makabaton yapon ay kalinaw sa sulod sa itong kasing-kasing. Bisan kung sa gawas na itong kahintang, nagapungasi ang makayunta nga samok na kayo ang nasa gawas. Apan, kung ginaakatangay nato ang atong espirituhanon, makasinating tao, kalinaw yapon sa sulod. Kung mo niya nasinati, ang Espiritu Santo o ang Espiritu sa Dios na mo'y magbando nato, mo niya maghatag nato o Espiritu sa gaong na dili ta mahadlok. O mao ni ang nasinati ni Stephen. In Buhat chapter 7, si Stephen gibato siya kay puno siya sa Espiritu Santo. So ngano man nga si Stephen wa kay pugong-pugong. Ngano man wala siya kulo kahadlok nga muwali kay puno siya sa Espiritu Santo. O bisan gibato siya sa gawas na igo ang ulo, daghan kayong bato nga ni abot sa ginabuhi, but still na ay peace si Stephen sa sulod. Amen? Naa siya kalinaw sa sulod, umatot pa ni Stephen, Lord, pasayloa sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Di ba na peace ang nasa sulod ni Stephen? Wala siya mga Lord, tungluhan yung mga nagbato na ako, kini mga naghapak na ako karon unta, mga kuha na sila. Wala, kay naa siya peace. Kay ang peace gikan sa Espiritu sa Ginoo. Mao ni atong pangandoy igsoon nga makabaton ta og peace sa atuang sulod. O naaman siguro kalangraka sa gawas, once nga natay peace nga gikan sa Espiritu sa sulod, kaya nato andulon ang mga sitwasyon, mga struggle, tanan nga mabot sa imong kinabuhi, hulga ba siguro na sa imong kinabuhi, o kasamog ba, pagsulay ba, nga mabot sa imong kinabuhi, apan kung naataning Espiritu sa Ginoo, mahal na ito ang tanan.
Kaya nga namang nahandol ni Daniel ang pinakapiligroso kayong hagit sa iyang kinabuhi. Na kung di siya muyukbo sa estratua, itambog siya sa langit sa liyon. Apan nga namang nahandol niya, doon naman siya peace sa iyang kasing-kasing, na okay ra niya makaon siya sa liyon. Tungod kay puno siya sa Espiritu sa Ginoo. So ang puno din sa Espiritu ay kahadlok. Imong ma-imagine din nga mga tao din na puno sa Espiritu, wala na ikulog kahadlok. Si Esteban may kahadlok, si Daniel may kahadlok. Bisag kung sa'yo may tabo sa iyong kinabuhi. Kaya magmalinaw na yung imong sulod sa imong una-una o kasing-kasing, bisa nagka-struggle na rin sa gawas. Pamilya na to, nagka-struggle na. Atong trabaho, nagka-struggle na. Ang ato mga pangandoy, nagkasamok-samok na. Ato mga plano, mga laraw, nag-unsa na, nagkasamok na. Apan kung natay Espiritu sa Ginoo, iyat ang tultulan. Nga atong dalan na subayon, malayo tas kadamo. Amen? Napanalangin ang tas iyang bulong. Munang makaingon ta sa atong Diyos, ikaw ang akong Diyos. Iyan po natin igsuon, kining tulo ka, minungdanong utak. Una, tudloy ako pagtuman sa iyong kabubuton. Ikaduha, magmando utak ka na ako ang Espiritu. Ug ang ikatulo, ug tultulan ako niya sa dalan nga layo sa kadamo. God bless the DC community.